Hello vlog. Ay nakututa man niyo. Buang man si. Kalibanga man ikong kauban mo. Isa. Sige na. Sugod na sa imong vlog. Wait. Oy. Sige na. Hello vlog, welcome to my guys. Unsa na balin? Oy. Isa. Taro nga ba? Wait. Bong putot. Hello Vlog, welcome to my guys. Hello vlog, welcome to my guys. Si Nanay Guyang Samo. Sige na ako. Shout out to kay Ma'am R of Germany. Isa pagay ka isa imong ngalan gali. Ako si Ha? balik sa ligo sa Ay, ako si ako si Nanay Guyang sige. Dili na ko mo tos welcome. Balik na adito na sa ako na. Sige, balik ka from the top. Sige. Hello Ay, vlog. yawa buang ni. Basa Sige, na. go. Hello, welcome to my vlog. Hello vlog, welcome to my guys. Sige. Hello vlog, welcome to my guys. Ako ni si Nanay Guyang. Shout out to kang Ma'am R Asa man si MR? sa Germany. Salamat kayo sa tabang ma'am. Salamat kayo ma'am sa imong tabang. Unsa imong wish para sa yanay? Ha? Manghinaot ko ma'am nga mahimo na lang kan robot aron di ka mamatay ma'am. Aron dagan imong matabangan ma'am ba. Sa amo karon ma'am, dako kay imong tabang kay imong gihatag sa amo karon ma'am. Ma'am, salamat kayo ma'am sa imong tabang sa amo. Ang tili tatay ba kay lagom kayo? Ito sa kamera. Salamat kayo daghan, salamat ma'am. Inaot yun ko ma'am, maparya na lang kas robot ma'am karon dagan imong matabangan nga Tili sa akong papa o murag brown kayo, dili pwede matula. para sa amo ma'am o karos COVID ma'am, di mo magalakaw na rami sa mong balay. Dara among gipalit ang imong ipangatag ma'am. Dara, ma'am. Bugas, Uy. kani. Dara o, among bugas, siguro na among Okay, bugas basig ma'am. dugay pa mahuman ang kanang kubit-kubit dira. Oo. Tapos Oo, nagkuhan ko daghan din. kay mong bugas ma'am. Patay pati na yan. Nangiyabon mo ninuon ni. Kahit siya like mga yani, mga gatas-gatas. Yun na, mga quick chow. O din, Na, imong quick chow mo, sumo. Among quick chow. muli hindi na ako ganahan sa iyo ma'am, sa siya yung mangguro sa ma'am kay daghan kayo. Daghan kayo ang quick chow pag siya yung mag-grocery man. Uy na kanada pero na yung mga gatas Lami naman gyapon. ni Samo ma'am. Pero lain kay na among gatas lang kay pag sa kabulan ang isa ka pakdo kay Mauro. Pasuko man na sila yawan tana. Maura gi. Yam. Dabi abang sobra nga daghan man ni puros balik puros quick chow tanan ma'am. Ang sobra ni ato nimo gamiton. Ang sobra ma'am, akong ipos ma'am kay naapa man ko'y paliton ma'am kay sayang ang kwarta lisod kay pangitaon. Dayon, hilas kay si nanay ma'am kay nagpakulot sa siyang buhok. Alang. Nanagay gyata ka suporta ma'am ba? Thank you kayo. Ina. Hello guys, adto na ko, follow, subscribe. Thank you kay ma'am. Hello vlog. Hello vlog, adto na ko. Adto nami. Ni Arames balay oy. Dili man mi makalakaw kay nangalokong. Dili mi makalakaw kay nangalokong ni. Panggukuron mi sa kuan, barangay. May na lang ni ma'am, balag mo rami ilaga magdalamis dagan quick chow. So, ayun, salamat guys. Ako na kay nga tabang para sa amo ma'am. Thank you kay. Hindi, kabalo na mo kung asa giliwat akong pangutok kanang nay anak gamay no. Nanay G.